Usa ka lalaki ang batay humanaanod atol sa baha sa Tampakan, South Cotabato. Samtang pipila ka istruktura ang naguba sa Alabel, Sarangani, sama sa usa ka tulay ug 8 ka balay dihang gibaha ang lungsod. Ani report. Patay ang usa ka 35 anyos nga lalaki nga nailang si Jose Ibanez nga taga Barangay Lampitak, Tampakan, South Cotabato dihang naanod sa baha niadtong Sabado. Matud pa, gisalbar kuno ni Ibanez ang ilang mga gamit aron dili maanod sa baha. Apan sa kakusog sa bulog sa tubig, nalakip siya og kaanod. Nagpahigayon gilayon og search and rescue operation ang Tampakan Rescue Team ug kapulisan. Apan patay na diyang nakaplagan ang lalaki. Sa karon, anaa sa barangay gymnasium nakahaya ang patayng lawas niini ug dang hinaot ang makabanay niini nga matabangan sila. Dili gibutang sir kay safety kay dili pwede ibalik sa ila, dili pwede ibalik sa ilang balay kay basi magulan na po tapos magbaha. Sa Alabel, Sarangani, pipila ka istruktura ang nadanyos atol sa pagbaha sa lungsod nga nagsugod pa niadtong Huwebes kung asa kapin 200 ka residente ang gipabakwit. Lakip niini ang tulay sa Purok Upper 1 poblasyon nga nahugmak gumikan sa kusog sa bulog sa tubig baha. Sa karon, gipaningkamutan na sa Engineer's Office sa Alabel nga maayo ang maong tulay. Samtang 8 sab kabalay ang naguba human nabanla sa tubig baha. Matod sa lokal nga kagamhanan, aduna gihapoy mga magbanay nga nagpabilin sa evacuation center tungod sa mga pag-ulan matag karon og unya. Sumala sa PDRMO, mukabat sa kapin 2 million pesos ang gibiling danyo sa baha sa agrikultura, kabalayan ug uban pa sa lungsod. Kunda kami na ocular visit dun sa area na apektado. Binigyan kasi gusto rin namin malaman talaga real cause aside sa malakas na pag-ulan, ano man dapat gawin na engineering works at least ma-mitigate yung kanyang pagbaha dito sa Alabel. Sumala sa Pag-asa, habagat og localized thunderstorms ang magpaulan sa dakong bahin sa Mindanao. Samtang ubang parte sa Mindanao padayon gihapon ang southwest monsoon or hanging habagat nga makaapekto dito nga mga areas. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao.